Okay, nanapunta sa ato ang channel. So karon day no, ang kanina video is mao ni ang ato ang part 4. So ang atong discuss karon is indicator. So kanina video explain nako kung unsa nang indicator, say purpose ana na indicator, ug maghatag po kung isa ka indicator na ginagamit pud nako no. So mag-share lang pud ko sa indicator. So kanina akong ipang istorya no sa tanan ako video is nag-base lang ko sa akong mga nasabtan. So kung feeling ninyo sayo pang ako ang ipang istorya, so comment lang mo no, kay open man ko sa correction. May na lang makat-on pag ko ba na may na lang makorek po ang akong pagsabot na sayop na ito. So ana lang no, ako lang gina-share kung unsa ko nasabtan no. Di mo ginamalikayan na namang kay mga time na mali dahil ang pagsabot. So start na ta. Pero bago na ko ni-share na indicator, dapat mao na yung mga pangbuhaton. So kanina indicator is gamiton ra ninyo pag walay news. So applicable siya sa mga currency pair na walay news. O kung namang galing news na currency pair nga gusto nimo na mag-trade jud kadra, pwede ra, pero mo trade kadra 1 hour before ang news o 1 hour after ang news. So dira ka mag-trade. So ang katulo is sa 5 minutes time frame ra siya mo gana no. Ako siyang gitistingan sa 1 minute, dili igid siya mo kuan mo gana manggaling, pero tagsara sa 1 minute. So 5 minutes ra gid siya nya. Hindi po na ako siya gina-recommend sa 15 minutes pataas, kay kuha naman gid siya kanang say tawag kanay ang kanang 15 minutes daghan na kay mahitabuan ano sa 5 minutes tulo na siya ka candlestick. So ang akong gina-recommend yun na time frame is 5 minutes ra gid siya, kay kung sa 15 minutes ka maabtan mga ka na mga reversal baka kabalo na nag-reverse na. So imbis makakakorta na ka, mapildi na hinon ka. So ana lang no, 5 minutes ra gid ni siya i-apply para sa kuha. Tapos pwede siya sa tanan currency pair. So pwede siya Euro USD, EUD, o sa tanan makita nimo sa forex na currency pair, pwede ni siya gamiton. Then mao gini pinaka-importante before ka mag-start og trade, ampo gyud kada adlaw no, kay kuan yan ngayo gyapon ta guidance no. So start na ta. Ang ako dayang i-share na kuan simple ra kay siya basic na indicator. AMA, exponential moving average. So parehara na siya AMA no, tulo lang kabukong buhat. So ako ang gibutang atong tanaw na sa indicator list na moving average. So moving average pag mo na ikuan exponential na siya. So ang kaning yellow 21 iyang period, ang iyang shift is 0, apply to close. Then ang kaning isa ang royal blue 9 ang iyang period, parehara exponential 0 close. So ang period ray maglahi-lahi. Ni katulo kay 13. So kani magenta na color 13 0 exponential close. So parehara ang period ra gyud maglahi-lahi. So ang period nato is 21-9-0-13 mo nang iyang ibutang na period 21-9-0-13. So start na ta kung saan paggamitan ni na indicator. So kanina siya na indicator no, sa ako pang giingon 5 minutes time frame ra gid siya. So for scalping dai tuod ni siya. Okay. So sample
kanina indicator, kano sa mo ta mag-buy o kano sa ta mag-sell ano na indicator. So kanina indicator, mag-buy entry ka pag ang candlestick nasa taas. Kumbaga ang tulo ka AMA nasa ubos sa mga candlestick. Parehan ang tulo ka AMA na siya sa ubos sa mga candlestick. So mag-sell po ka kung ang tulo ka AMA na sa ibabaw sa mga candlestick. So yan na lang kadali. Mag-buy ka kung ang candlestick nasa ibabaw sa AMA, mag-sell ka kung ang candlestick nasa ubos sa AMA. Okay? Karon magkuha na ta kung signal kung kano sa kamo entry yung buy, kano sa kamo entry sell. So pag nasa ubos ang candlestick kani preani, kasabotan ni is mag-sell ra kita, dili ta mag-buy entry ani, sell entry lang kita ni. Okay, so start na ta. So ang una ninyo buhaton is dapat na ay 5 ka candlestick na wala ni touch sa ini EMA. So dapat wala siya ni sangko anang tulo ka EMA o bisag asaan na EMA, dapat wala siya ni sangko. At least 5 ka candlestick. So mag-ihap ta para ni 1, 2, 3, 4, 5. So pwede na siya 5, pwede 6, pwede 7, basta at least 5. Pag naingana gani na wala ni sangko sa EMA, maghulat na ka og sunod niya na signal. So ang imong hulaton na sunod na signal is candlestick na musangko sa EMA. Sample kani. First candlestick ha na nisangko sa EMA, masing kani inyong basihan. So kani man ang first na nisangko, so kani inyong basihan. Pag makakita na mo gingani na ay wala ni sangko, at least 5 na candlestick na wala ni sangko, na po isa candlestick na ni sangko, so proceed na ka sa rule number 3. Ang rule number 3 is mag-ihap kag 5 paatras. So gikan sa katong nisangko, mag-ihap kag 5 paatras ka candlestick. So kani nisangko 1, 2, 3, 4, 5. So kaning pang-5 na candlestick mo imong basihan sa imong sell entry. Mao man imong pang-5 na candlestick kani. So diri ka mag-sell kani na presyo 68.613. So mag-sell limit ka ani. Mag-sell limit ka. So pag mag-sell limit ka, wala to na nimo na ma-hit ang kanina na price, automatic open order na din siya. Sample, nag-sell limit na ka. Sa kani pa na candlestick ka, nag-sell limit na ka ani. Kanina presyo 68.613. So nag-sell limit ka. Pag sunod na candlestick, na-hit ang imong sell limit. So nag-open na siya order na sell sa presyo na 68.613. So nibaba siya. Diri pwede na ninyo i-close. No, pwede na ninyo i-close. Total scalping man ni siya. Ayaw na paghulat na mo, baba pag maayo. Once na mag-profit ka, so pwede na ninyo i-close. Paghulat na po sa another signal. So diri close na nimo. So diri ka na nag-sell, close nimo na diri. Naaw na ta. Sell ka diri. I-close nimo diri. Ay man maklaro, buwa. So ano, nag-sell ka diri. Di-close nimo diri Ana lang. Ayaw na hulatan na. Basi mo ubos pa nang maayo. Ayaw. Okay, scalping man ta. So close na nimo once na mag-profit ka, close. Close, hulat na po kag another signal. Ana lang kadali. So diri naman sa ibabaw ang candlestick, nasa ibabaw sa mga AMA. So ang atong entry diri is buy ra gud. Buy ra jud ang atong entry diri, no. So ingato lang gyapon na rule, mag-ihap kag 5 ka candlestick, at least 5 candlestick na wala ni sangko sa AMA. Pag naanay ingana na candlestick na wala ni sangko, example kani wala ni siyang sangko, kani wala. So ihapon na nimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 candlestick wala ni sangko sa mga EMA na indicator. So pag naay mga ingana na at least 5 wala na ni sangko sa akong giingon pa ganina, proceed na ka sa rule number 2. Ang rule number 2, mangita kag candlestick, pinakauna na candlestick na musangko sa EMA.
So ang unsay pasabot na ng pinakauna na candlestick na musangko sa imo? Pasabot na after atong mga wala ni sangko bitaw na candlestick. So at least 5 man na wala ni sangko. Pag mulapas na pag makita na kaguan, at least 5 na wala ni sangko. So maghulat kag candlestick na musangko sa EMA. So kani nisangko na ang kaning itom. Nisangko na siya. So sa akong gingon pa ganina naman sa ibabaw ning mga candlestick. So atong entry ani is buy ra gyud. So kani nisangko na. So proceed na ta sa rule number 3. Ang rule number 3 is mag-ihap ka og 5 ka candlestick paatras. So gikan sa katong nagsangko 1, 2, 3, 4, 5. So mao ni ang ikalima na candlestick. So ang purpose bi atong ikalima na candlestick is mao atong basihan sa atong entry. Pangitaon na nimo ng tumoy kana tumoy aning itom. So mao ni ato ang buy entry. Kumbaga mag buy stop ta ani. Buy stop. So gets? So mag buy stop ta ani. Anong buy stop man? Kaya ang kanina presyo mas taas man siya sa kaning current na presyo. So i-assume lang no na naapa diri ang candlestick, wala pa ni siya. Kumbaga naapa ta diri. So i-assume lang nimo na naapa ta diri na candlestick, wala pa ni nilungwa. So buy stop that kay mas taas pa man ni na presyo compare aning current price. So buy stop. So buy stop ta sa price na 68.724. So pending ang atong order dira. So laton lang nato na siya na ma-hit. So diri na hit na siya. So nag-open na tag trade sa presyo na 68.724. Pagka hit ato, nag-profit na kadiri. So close na kadira. Na lang no. Close na kadira. Hulat na pug kag another signal. Ayaw hulatan na mo, saka pa na. So pareani kung wala pa ka nag-close ana, so nibaba siya. Siguro unya pa na siya musaka ana. So mo ganing ga scalping ta kay para dali ra ang profit no. Di na ta magulat-ulat mas dako pag maayo. So scalping ginagmay na kuan, ginagmay na kita pero na minti. Pero depende gyapon na sa inyong lot size. Misking gikan lang diri padong dira pwede na kaani magkuan $100 kung dako imong lot size no nagikuan gitaya. So ingana lang siya kadali gamiton no. Ang una na rule is mangita kag at least 5 candlestick na wa ni sangko sa EMA. Pag makakita na kag ingana mangita din kag kuan candlestick na musangko. Okay, pag makakita na candlestick na ni sangko mag-ihap dayon ka og 5 ka candlestick paatras. So 1, 2, 3, 4, 5. So mao din tong imong basihan katong ikalima na candlestick mao imong basihan sa imong buy entry. Singani no. Pag buy gani sa taas ang atong basihan kani sa taas sa ikalima na candlestick. Pag sell pod sa ubos sa ikalima na candlestick. Sample kani. Gikan diri 1, 2, 3, 4, 5. So ubos aning ikalima na candlestick ang ato ang sell atong entry. So ingana lang no. Ang kanina strategy is pending order atong ginagamit ani pod. Dili ta mag-order ani o kanang diretso buy diretso sell. Mag pending order kita. So pending order. Okay. So kani diri maong pending order siya guys kay ang mga fixed signal ani dili gyud siya ma-hit compare sa uban indicator na mo signal siya tapos fixed signal dito nya nakabay na ka or naka-sell na ka nya fixed signal man so mag-loss na noon ka. So kanina indicator pag mag-fixed signal siya di jud ka maka-open og trade kay nakapinding ra man siya. Kay pag mo fixed signal siya dili gyud na ma-hit ang imong gipinding na order. So for example kani buy man ni siya no kay naman sa ibabaw sa mga EMA. So at least 5 indicator na wa ni sangko sa EMA. 1, 2, 3, 4, 5. So ni sobra ng 5. So maghulat na ka og candlestick na mo sangko sa EMA. So kani mao ni ang nisangko kaning pula. So nakita naman tag ni sangko, proceed ta sa rule number 3, mag-ihap tag candlestick paatras. So gikan sa ni sangko 1, 2, 3, 4, 5. So mao ni ang ikalima na candlestick kani. So kay buy man ni buy entry ra kita. So mag buy stop ta. Kanang buy stop man kay ang presyo ang current price
assume ha na diri pa na ang kuan, ang current price na pa man sa ubos aning presyo na ato ang dapat i-buy. So kung naapod ni siya sa taas, so magkuan ra ta na by limit. Kumbaga kung kanina sa taas niya ang iyang presyo kay nadriya, so by limit ra ta hulaton ni siya ng baba hangtod sa mo taas ana ra no. Kani kay naman siya sa ubos ang current price niya ang ato ang dapat i-entry is nasa taas na price, so buy stop ra ta. Okay, so buy stop ta ani. So diri guys, ni fix signal siya no, hit siya ni hit ng pula, ihap din ka 1, 2, 3, 4, 5, so mo ni ato ang pending order. So kay ni fix signal man siya, okay ra di ba, kay wa gyud na hit ang imong pending order. So ni fix signal siya, ni baba ra day siya. Mo ni nakanindot diri mo ni nakanindot ni indicator kay pag mo fix signal siya, so dili ka mag-lose kay dili man ma-hit ang imong pending order. So ana lang no, nga na siya kadali guys. So kanina indicator EMA, exponential moving average, ang iyahang period is 9, 13 og 21. Okay, so kana lang sa sakaron, daghang salamat.